may plastic diri lata. Ano man pag kuan pag kita na ko. Abot na ko diri dapito, so makita plastic lata. Ini sakto kay bukat-bukat. Ako gagawin ani ba kay along man ni siya. Gani. Arang-arang kay nakakita ko yung balo pag klaro kayo. Ha? Bukat to? Ah, bukat to. Dito ko pikas kay basin. Daghan itong lata dito plastic alo. Kali dia bro ayo sig sa tanah erang uyab ga way klaro ay no sa gitawon ka ilay lang kay uyab. Oo. Sus ka nagat. Oy, bati biyo kay post gihard pa. Grabe. Gago. Bro. Ano ba si kamu? Kung ano sa ang gusto ko? Yan na ginang buang bro. Binag-asa yun na maabot. Bro, maglamig bro. Ang magkiba putik eh. Wala siya bro, nagbuling kay siya ba? Wala tagal sa lawas ba? Maglamig bro. Kung sa may naranane mo? Laro na kayo ba? Alam sa ba? Ikaw kaya ako ano? Kodrik. Oh, sige, ako ani. Ato na dulo niyan. Tanaw na to, talikod mo na. Tanaw na to. Ito ba kung guwapa gani? Ligo na katapat, ano eh? Sampak ikoy na yan. Bilang ko bro. Oh, tituwad. Nakabiho yun. Tutin kay kigul. May save you. Ay, nakakatapat. Ako na. Uy, magsi. May tutoy. Bitang ka ito sa dulo. Huwag sa bilang. Ano ito puti man. Ano? Iris. Ay, dili na makasabot kay nga naman ang mga buang bro. Kaya ito ano mong storya, di na makasabot. Ay, si buang uy. Ako buang uy. Masura na ko kaya pala sa kumbana ba bakanin ko to kumbana. Oh, yan mamasurahin din ni ito buang ba. Oo, may buang ganda. Sila ka sumulyuti, ma'am ya na masura. Usa. Uy, kay kinahanglan mo din uy makaniser ko public imiser ba ako ba na kay mamasura ko. Ato ka sa mo, daghan ikaw sa mo, kumukuyog lang ka mo. Ato sa mo. Oo. Ay, di lang ko sir ay. Ha? Dili lang ko. Kung sa mga karon di magkukuyo ga imong bana way trabaho. Adto ka sa mo. Siting pwede ra ka dito. Libre ka libre tanan. Libre pa kurjer. Taro ka na, gamay kayo. Kinahanglan Padako na ni. Nya sir, kinahanglan mo ko kwarta sir. Ay kwarta. Kwarta ay no, sabi ko ka napay kaon, napay kurjer, napay kwarta. Unsa may gusto nimo? Cash or check? Unsa may gusto mo? iPhone saman. iPhone Nya sir, 13. wala mo trabaho. Ayaw ka nagkuha. Kilala mo kuyo sa karamo. Magbuhay ka na mo ganito. Basa mo ba? Hindi mo raw. Yan, buwa. Aw. Abang mo. Sige, mo. Kahit biya nitong baho biya. Sabi ka. Ito ka naman. Ihatag ko na mo. Financial problem mo kayo mo. Sir, tagay kong trabaho sir. Tagadi kang trabaho. Trabaho ra. Ano ba kayo tinukumbana sir? Ang trabaho ni mo, hindi humana tong anturon. Ang trabaho ni mo, sugod ka ugma. Tighilot na ka na mo. 2,000 imong oras. Kwarta sa sir. Oh, basta Ano mo. sir sa ba? Pero mo kuya ka na mo. Okay ko. Ako yun na bro. Banang bro. Banang ko. Dari ta, miss. Ano bro? Before ka mo trabaho na mo, before ka mo massage, kinalang ligo sa kadaan. Okay. Babaw ng bungog. Oo, wala mo kay ligo-ligo. Ya, di mi kanalan mo massage ka mo kana, sexy ka, guwapa ka. Ya. Di man 2,000 imong oras. Nay safeguard diha nga puti diha sa sud katong 99.9 germs free. Wala, dili mi anang pink. Para mumotra na dili matangkal ang germs. Sige sir na. Bantay kita inyong kuha na kulata, plastic. Dili mo hilo ka na oy. Sabi ko, ato na dito, suod na dito. Dili na. Sige na, ligo na dito kay. Ogo, biyami, taon. Sige sir. Ligo na. Ako yun na bro, kay kabalo na nga bro. Type ko talaga bro. Ano man ka bro pa. Hakasa may kung sawa nga, masura nga. Dawa, mandiri na ato ko daghan kitaan dito nga kwayan o mandiri ka kaubat. May ito kay mahalin to. Saan bro? A few minutes later. Here we go. Hindi ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Puso mo lang napatanga. Wow. Ayan, singko ko na ako ni hatang 2,000 na.
Ako di una ni sa pakikoy. Sige, okay ra kay bro kaya akong ganahan ko ka ng mga dagko ng Sabi ko brawalin. Ay! Day! Lagi ka din eh. Ang saan kay asa na yung mga gipablatir. Gipablatir na ka kay di mong ginikanan kay na kuha ka tong tanod. Asa ang ginikanan na gipablatir mo? Ay, karon nga. Nganong naabot mo diri? Ako ani kasawa? Ha? Si asawa ko rin. Ay, binuo. Ay, na-section mo dito. Napinig mo dito. Tawa? Nada, Dre. Bansa, halo, lata. Nagsabot niya. Bayad ako 2,000 ani. Ay, Oy, dihatag ko 2,000 kay financial problem ko ro nya. Sa pakikoy. Ang sa naman taon ni. sino ko ano? Ikaw nang Sabo sa naman taon to sa pakikoy. Ikaw na magsigid sa pakikoy ani ah. Hoy, ako ani kasawa. Oh, ya sa oy. Ay siguro ang gayon. Ang kwarta ko na. Sa kwarta, natag di mo ako kwarta. Naani ako. Yan. Na ang 2,000. Ano ko imong gi ana ang jam to? Unsang lumay gamit nimo? Miss, ayaw pagana ang ako ang 2,000. Anak, Tana! Hinabang lang kasi.